Alhamdulillah, wala sa tanong Allah ni madagal o pagkikilas tanong saging kapumangin ka tanong saging alim tanong pamagin kita tanong pipiya pinamaran tanong yung tawa tanong ni tanong pipiya kali dapat dah bumilatu naskura o magsura. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وهو في السماء إله وفي الأرض إله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلينا بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلوات ربي وسلامه على هذا الرسول الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحابته وأتباعه ومن دعا بدعوته إلى يوم اللقاء والبعث أما بعد اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Permintaan Allah dinian pengalihan na dia berdua kata taufik dia kita. Di alin na Allah aging berdua kaiilang gaminir kita. So Allah na ayat iman ini di Allahu yakhtassu bi rahmatihi man yasha. So Allah Ta'ala na ayat di imami mili itu mili ya solim muna bedaw na anak yan mo. Kaya takatawan tanwa di muna. Aduh ini kali mo Allah ka. Kubra kami pun mapita. Ini kali mo Allah ka hiraman ni ayat di na una niya nalimu. Nah ayat din na una niya nalimu nang gaitan na kawang aswalunga. Pero pati yung manakalayan gawa mo. Ayat ka na i-agyo o agyaman na yusabbiyo. Dahil naman pamagin-gani mo nagyo mo ito amin ali sa Quran. Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Dia nga ya agama na ayat kada yan yang baru na gay tutur gay history ini pun masuk ada manusia tayo mana dipagintawan ng mga nabi ya mga rasul ya mga sahabat ya mga ulama ya ayaw buman agul po kami nakapangusyat sa libang kita sa dunia. Ate, matay ako, ano man na sibit man na guru sa mga tayo, manimangusyat. Di na gigilap. Yan kaya agama tanong na dapat na mababaya ka. Ino to nakagiso agama na malay argo, na inukom kan maalusog maapod kan inindiri terkawal inindiri tiarka basta aso agama na ayatama na kalayan yarga na respected basta magagama na respector dahil naman nakategi Agis imaw usap,
agi kaya ral na kumuko di panganon. Okay, no, si usara si dupasan ko mga shopping, si ko mga Tinder, si ko mga walay na labo lang man anas nila sila na nila iklag lagi ran. Okay, no, sarang ang si ko si Bidal na oong pala kani kung anong puso. Miya ka tayo rin. Nalagi pantang. Ayah kada yang kayo ako man sa katawa babay apiyo kasan ng mga Yahudi sa kubo. Lagi diwalo kayo pa mo. Napilala ka ang naibubutaw na ayaw ko pilala ko nag-uusagad sa mga Yahudi na bilang mag-isa kubo. Oy, na hindi pililwede, hindi pa magitubiran sa kuha nato na ini. Kubo. Nakita ko ng Rasulullah. Nagibo kiyang may ranong sa kubo na ini ayamanan yan na ini sa upo nabi na ayam niya tayo Yahudi na kanabang gatos kang gibo na kadagalam niya tayo api ang ipamunong Rasulullah po naman sa mga kubo. Naman nakanayar ka yung gagawa? Ha? Yan ang isabab ayaw dapat na di ka naman discourage, di ka naman bad trip. Salah ayah kata berteripio na figure mana tahu kesembilan sama. Ati umat gawin na di maudaw na tanu. Benar na matakan Allah gala. Sakan na tanto ako proud. Wallahi tanto ako proud. Dia kaya ini gerakan Allah ilmu. Na ibet tabi nga tomo na kaya di suwag gulo. Tomo na kaya di suduktor. Tomo na kaya di sa bagumbali akong taraktor. Ngayon, nakagi ayaw ka na iniyang napakaisa ko makatiro, nasa tina na mapiyan. Nawator may gabal, nabay na sumili dito. Okay, no may engineer, maduktor ka. Yan ang sabab ako na sabab kapgabi na sa ugalbutan mo mapiya. Oh, kaya nga nakasabutan ni Wataklintan mo yaw. Ito to gabi na sa ugalbutan mo mapiya. Ilay mo na dyan mo tagi mamanay. Igira atong matanor pipi aging mo to tanor. Nanti kini kalau ya bila nabi nabi dengan pengakurian nak kuriyo. Okey, no pun magugut tak. Nak kailangan nabi puro utol. Nama potol kau nang gutang gutian na kaperuman na auto umma to ini. Oh, ketu keperuman. Na tama dah 5 tahun na dito to mga pumanay. Na lagi na dia manusia. Apapun dia kaya diniyo di kami bekas saja kaya mafia. Diniyo binasa. Oh. Diniyo paganti orang. Lagi kaya pada buka manium. Apa na nama takano kada naman. Dia kata mga dia kata dalam ipagubay niyo mga ini tanto niya na tanto ira na ikasisi dia kay isa niyo. Oh. Na binasa saya ka binasanyan na kung jagi mo tuwa so tigtano at tano na gumiyo kita. So kaya buktiyan na ayaw ko kailangan nakaputol. Kung di lo tumaputol, na di lo tumaputol na rin. Auto. Na lagi pa mo mo tuwa pamikiran na ayaw manakap kabinasa ayaw mo tuwa gano'n mo ka amapiyan. Nakaging sugar ka. Sugar ka. Igirap ka sudah ka sa tilapian na para luwidakan ka na iyap ka na nga nasusapon. Ubang ka tanong ng jokuan yan. Suwati lang. Kabinasa ka. Nalagin na din yung ligang gano'n ba? Na ubang yung sa umas. Ha? Saya pikir tado beri rozogi naba bekas saugi sa di mafia. Adio gotowa gelo begiwa mafia ka kebiasa. Na keda jadi pantai, na keda jadi argo.
kotor. Inali Allah kata ay susuratan lagi dia kitab. Ay tutulan dia kan, dia orang nak mabati ang nangota kitab dia picture lang. Ayah magkano kamar dia lagi dia kawitya kitab. Oh. Niya kadang-kadang niya panutul sa hadis. Ang mga tao niya kapia pigil ugaib na si uga niya na niya tiyo. Ya binasa. Example na pa mo. So karon natin minsan ng Musa. Sabab sa diyo ko to ayam ano niya nakatitigid minsan ni Musa. Na lamuan nakabaya ni Musa, Nabi Musa na urutan yan. Nalaman na semua doon, nakalilimu ni Musa na pular paon, na kaya problema na papantek niya si Musa. Siya buti yun na papantek niya. Why? Ayaw kan tayo ni Musa na niya ka. Ensan yan na. Oh. Namin ituro na yung kutuwa 10 ang mga awamir. 10 ang mga subuan wala ang imiano itano sa kanay kanyo aina. Ang yung kutuwa 10 commandment. 10 ang mga subuan. Yung mga 10 ang subuan na pwede sa kambisa. Tunay niyo? Sadaka. Dia kata. Saka. Kambisa siya. Nasabab sa penuto sa inisubo Allah, Siko Nabi Musa, akay naman na yun nga yung mga pagitaw nga bang Israel na palapalike mga bisa. So ana, bibigyan natin kayo ng mga dira. Natinimuti mo, yung kapuli nga ngay palapalikian bangsaw. Tingin na yung mato, nakataya so kuhan. Kataya so, di ba so, salid din kumakita salid Musa. Na di ba bada kami ang minir na no? Salid Musa. Na di ba kapag niya upalaw. Na so aawidan niya na subuan, aawidan niya na panduan, na ayaman na niya na piyagiday niya kung mga tao. Kataya so ini subu Allah budala kaya lang naman ulo datang. Na perlu lagi mo takabwi sa dia kan. Na iman to na mugigan mo naman to sa dia kan. Ay kita yusan. Mga kawasaw, mugigan mo sa dia kan. Natigilan na uwegin mo sa abas na order ka. Na-order ka na nasuman sumusa, na pamakin ka niyo mga namuha na nabi, namuha na rasul, na ayaw buwan nabi, niyo to na sumusa. Benar, kami kita ngayon tabi kada-kada kami nonton. Miyaw pagsuragat. Nadad na baru miya ratia sa katunggu. Kaya ayaw mga niya na ayaw mga pagtumusa na mga piking tao. Mga piking. Lastek. Paano yung pik? Dito bang umiyak ka na di pagugupa di gaya partay. Ngayon, nakadiya, piyempi ada ka datang ini ba sa sator nga niya. Ha? Napamangisin niyo ulama ng mga ulama. Kaisad na nabi, amiya rasa-rasay, ang nabi na sumusa na umiyulutun. Madidin sulo, kaan na matatalo sugura 80. Nasumusa, atay turo ba? Sumaro na nabi, kapagalit niya. Awal. Ay turo ka na kaya pasangam na kaya kakuha sunjuarin yan, yan kaya pagkapanay ng buloy pa na nabi. Ada niya rati ako na bilang Musa. Ngayon, naging dipun tagi ng mga parte, mga tadi parte ka lang. Pero ano lang, kung talaga ko makapag-study. Oh, na. Dia katakan, pikiran na uway, basta paduan ka na. Nangyari sa Musa katira na lumara ako, doon lumayaw ako.
na iya mga kabaling sumusa na tuminilig sukaro. Kuri nga ayaw mga niya na piking kapatid. Kuri na ako niyo bundong. Nasa kato na natatungan mo yung giginawa ginawa na kaya dinyo di ka giginawa kato na na di ka nung diniskas na di kaya man na magtiro lumbag betul-betul na ini upama kang gugudin na maraming gugudin. May hanya kapiran maka yang bukat. Dia kamu bukat. Kali kira ko na tingin ka mga dua. Na balaya akapan. Nami kamu ngoragapan. Nami kamu suwatan ka. Nasam jawab ka na suwain na yan nami kamu humput. Kaya mana niya na keberga daw. Kau tahu. Na lagi gitu. Ay ginakuan na gina-ginawa ingkadan di gaib ke na nasa manuya matemus takiliba ka ayar ka bisnis dersa di ba? Pero sir kanu nada pero sa ibang tao kung mga padayon naroon na nagkato sa kanon na bumbu pedi bumbu pedi rin nah kagintay ko yung mga niya na may puso na bila Musa natira na na ari karon ka si Injan ka na ako to may nagkid na magita na kung dadi ka di ko karon na miswaswa ka rin kaya ito dito na tinigim Injan na tumay mapikir yun magita mo sabi ka tumiti na siya paman ay magigaw na ikalaban niya pira Ibuat gitu tadi gimana ini turun ayat nak nabunuh tu pada iman yan. Nah sabab saya mana niyan napaparatian nila nakatigdiin minsan dan namigay sa Allah. Dan namigay sa dia kan. Nanuman na yung Musa kadito na ito makapuniw sa dia kan. Ragi likiya gubina na din kami ako mamugay sa dia kan. Siapa dia sirap berumah? Tinggal dia juga di Peterwan. Tinggal dari Nabi Allah nato na sa Peterwan koto. Tinggal kena ini subuh mamugay sa dia kan. Tinggal na ito kan dia mamugay sa dia kan. Natinggal na kenapa kami dipugay sa dia kan nakaji 35 merah katigi pagaringan. Karol. Ayah mana lihat na kenapa ko review kaya di pagkuman ka na sa ginanakuan. Tingkuman minta. Natira na si Karol. Kaya kikuman ni Karol. Ino besari demigi sa dia kacang kaya Banu Israel. Kainalangan nasiran. Ika na wek, ika kaya tingin dia ako na nabunuto pa na nabunuto niya disipan. Natingin ako imantong na kerarangita ka doa. Nabi ako masuk Jibril. Kaya bitero Jibril, hey Muhammad, hey Nabi Musa, na imantong nasabab sa kerarangita na. Nananayaw ka ulupa, nananayaw ka umundo, nananayaw ka lamuang taman, anto na ipunismi ta kagaya ini. Natigiran na, sana kaya ito ko na. Tumitay lagi sukaro. Iguya mana niya na mo sa hay lupa na amanukam na siya kaya na. Naso, dadapuan niya nagumaw pa. Niya sudah lebih nakikabubuan lupa sa didan. Anak komunis so karo. Musa magincang man daw. Ano man ikakirawin garan? Tigo Musa tunguna ka natigay na sa kanisiyupak ka adisa ba yan na siyupak na suwama. Mato na beriduita. Rilay ako makikusal. Rilay
ya kuma. Tiga panungo sa kehidupan na aman lo kakamin. Nagupa naki ila kaukuan, nagyakaw kasi. Oh. Yakaw kasi. Natingin mo sa kagitan ako. Ngayon ka tiro ng kinan na pure. Tiro ng kinan na pure. Tingin mo sa di, minibulu kami ang desisyon ka. Ngayon pa, namdaman ang bunya ng ilam na sa buwan. Aron, nandiyan ko malap na lupa na gumating ralawas yan. O, tiro kaya tando po. Na gumating ralawas yan. Na ayapian betul sa Quran na taman naman ito nagkatingin sa ayaman na ipsiger di mo lupa so karon sa taman naman ito naman tabibibitin siya. Dari man ito makatarga daw siya, nagkagirurog na daw siya. Mimbero yung airpan. Pero pati niyo ito? Na iman to, na iman to subject matter tanong, na anto ni sabab ang apkealangay ko gilbag ka amapiya. Ha? Anto ni sabab ang apkealangay ko gilbag ka amapiya. Ba, atay biya ka lang ka. Mismos ka tibiyugan, atay biya ka lang ka. Mara-mara ka rasulong. Ha? Kaya matatawag sa kitab, natingyan na yabdu annaka taksulu wasawis as-shaytana وهي الأفكار أو الخواطر السيئة التي يلقيها الشيطان في نفس الإنسان ليبعده عن الخير أو يوقعه في الذنب أو الحزن. في الإسلام هذه الوساوس أمر مذكور في القرآن والسنة. قال الله سبحانه وتعالى من شر الوسواس Khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Kaya betul, yabdu annaka taksudu wasawi syaitan. Yang mana niyan na tukisang ay kaagir kaya budiyo o syaitan wagil afkar awil khawatir sayyi'ati allati yulqiha syaitan agidan sumberang-berang pamikiran agir ka dipakipamikiro syaitan yulqiha syaitan fi nafsi insan ay mana nila ipaginjiksyon niya kanan o liyuba'adahu anil khair para katanggo na sa kagulo mapiya aw yuwaqiyahu fi dhanb na ang kanyan manuransi kung kadustaan awil huzn naguan niya ang kanyang mapapambuko. Fil Islam hadhihi wasawis amrun madhkurun fil Quran. Na ang tunono ni klase ang kai ang waswas. Ito na klase niya. Ito na naman isa, dua, talong. Talong tima na yung kaya waswas. Ito na yung mga waswas. Brainwash. Mga buliw ko. O buliw. Buliw ko. Mafia ba nga buliw ko? Tawag yung mga buliw ko. Naliter kayo, nausami sa il. Na buliw lang. Na buliw ko. Ang tawag na diyan kaya hindi mabuliw ko manusia. Pero hindi mabuliw ko sa manusia. Minal jinnati wan nas. Ayang buliw ko tao apagalangon isaw na di mabuliw ko. Nagkapakaya ayamalang ka na setan. Nagkapakaya kumana ayamak kaalang ka na lagi ka manusia. Kaya natin, nalagi ninyo nga kasunod ako. Bawa sa nakaw. Guru ka makapaniki. Gumanang tasanday na naman. Sira na favoritism sira. Okay.
Basta di kayo rantay pa na gumana ka tao na iti na waiver. Debu kesokat. Ako, member yang miral jin dati. Wanas. Allahu Akbar. Lagi sumano setan. Nadua su setan. Na anna setan na kilay. Na anna setan adi kilay. Na aya setan na di kilay na su mga jin. Na aya setan na kilay. Na siya ito. Ha? Siya ito. Ada batin. Nah, pagang-paganaya minasan ako sa itanong. Nawasawisu fil akida. Nasiku akida. Atau di akida jadi pemawala ni mantu. Oh. Wasawisu fil akida. Pagang-paganaya nasi kanian pemudiu baku akida. Oba kadin dia lagi na haram. Oba silang pagana daw ba kau haram. Auto. Ana di ka mo di may pikiran. Ana pitik lakang kasi at tigil na rila iya ko niyo. Hagigi ko tabi ni budiyo kira ka. Lagi dia ko to wala adna hadis. Adna hadis sa iman to na miya kadigi. Bapak kali-kali rumah ada hadis yang kedua kata Rasulullah, ayu'adzabul maitu bima niha alaihi. Ibsiksa kukuba, ibsiksa kumiatai sodium dikandeli makani. Oh, ini pada saya kata niha nakandeli makano. Naku pangadega namiat kadegi suriwaya angkot wa hadis. Niha bima'na bibukai alaihi. Eti kita makna ang ati gurasul ang kotwa niha na kanang bakan dari makan kaya makna to ati gurasul na sokapun guro ka kumiyatay. Kaya makna yung kotwa niha. Emang to lagi na di-discuss emang to sa social media. Oy, ayaw makna niya na ini surat dari doktor na ayaw makna niha na bibuka i-alay sokapun guro ko. Oy, tinan to niya so umiya ng mga ulama pimba na nila sa kadiri makan. Na daerah dia mantuan na kanjina. Hadi riwayat tu dia akan beberapa hadis as-sahih, hadis as-sahih. Sa audio kalipat na sahih al-Bukhari. Bima ana aniyan so bima niha alayhi sa init makna iyanong nabi buka ya alayhi. So kapun guro ko na yuti makna niha alayhi. Na init makna na kadalima ka dia ko totan. Oy, dia ka sama na dia ka magigira-giro sila ni mga ulama. Ako na dyan yung utamo na kaya mga na yun. Oto, nagigitita mo dito, no? Ato na uron ni Oki, akapag-uswas siya ko Satan pantago akida, nakataski ko fil imani o fil lahi. Yung ko takapaganang puso, ino mga day. Ino mga day. Ino mga day, pwede isa pangatera mga day. Oto, lagi ito na, yung tuwa, kakapiro nga ino mga day na, yun di waswas. Yun di waswasan. Aw fillahi, uni, lagi ako tayo ino mga day, pure mga day, suwagan na kuwan. Andang yan ko mga doktor. Dia kan terjemah na yan. Siya kan niya ako masama si Jato kasi ito di ba so niya kasumura ka na ino itang silang sa iligar na. Nagito ta iligar na wala yan. Nagito. Ika pero di ikapi na niya ko marami si doktor. Dia kata doktor nakapapantlagan sa manuto as kanyan Presidente System sa Mindanao State University. Kanya dia Presiden Jamisi. Dia kan dokter lo kami akuan lolote. Nah, ayo di kami dibibitiarai. Yang aku pian nak ayo dia ako niyan. Tigil na dia discuss with na ngayon. Tigil na sakla tigil na siya kumiya ka na sa Amerika. Narok na tigil niya na doktor. Pero hanggang ngayon na dia terpaparati ang duwag na tugan. Magtan na yan.
Hanggat ngayon natigin na dia kerpaparatian. Ubah na tuan. Ayaw niya suwa ka na minimta na kapi. Tidak dok. Apa yang Allah na dia perhatikan. Mata natigin at taman ni nanto na dia kerpaparatian ubah Allah. Nolok tanong to. Tungan itan. Dia begitu. Pero kapapanta na Presiden Jamishi. Yang mengatakan La ilaha illallah. Lagi itu yang maknanya na wasawis. Yiti mana alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Ayaw mana niyan nasikan yang pagan yang binasa ko akidah ini mga di pure suwaka. Oto. Na ino mga di pure ya pwede ikumparateya. Na di ba ino ka nung mababaramaan na. At ay pamagiging na ko niyo. Ino siya karkano sa Quran. Ino siya karkano sa hadis. Kaya sabi talaga Biblia. Pero biya ko makasawali na tumatod na tiga parang diskumpiyan mo guru. Oto. Ay man, nila dito na niya nagkinuto. Nagumira parang diskumpiyan mo guru. Oh. Ino mga dipinuto mo na rin. Kaya ayah araka maranaw, apa dah ko no, tadi kan no. Na ayah tidak maranaw na to see is to believe. Ay berat niya no may lain. Oh. Bagi digilay, berat ya. Nari, saya dia. Nari tare. Pemugay ko si Moran. Karami din na Guru sakit cawan yang juta lokti mana orang nama kau kenal orang biur bisa. Upah ni mudah kau. Ayo mana ni ya? Na adna upama kaapian na tirun na si imam na dia perhatian. Asuka besar tanah tu sis tu bilim. Ewa perhatian betul na sa usaha. Melenya. Nakali melenya na ano ni biur. Agite mga example mga perhatian. Adna university sa Amerika. Oh. Nera, ilalay ba ko ang mga watatanwe? Yan na university na barang-barang na mga estudyante ro. Na ayan ang mga eskolar ro na barang-barang. Ano mga instructor ro, ang American instructor, ang mga Egyptian instructor. Yeah. Nah, ay instructor ira na Katolik. Katolik oo. Na di diyan berarti ano ba na Allah. Ang berarti. Nah, itu di ba biya discuss ano Oh. Ay mga watakan. Kailangan niyo tinayasir. Kailangan niyo ayan. What is this? Ay blackboard. Kailan niyo yan? Ang tunay nga kwa na, kakad na daw, untuda. Ang tunay nga yan, punta din na table. Natingin na to see is to believe. Kailangan natingin na sa kami mga eskola, mga mapunloomis ka na. Ay natingin na perhatian niyo na so kailan niyo. Kalau perhatian ako niyo, tingin na way sir. Perhatian niyo, nablakon way sir. So, para tiyan to see is to believe na. Basta tingin na di yung kilay na uwi niyo para tiyan. Kaya maalang-alangan. Natingin na, yes sir, ginadir kami. Natingin na, so tingin so Allah, kilay niyo. Tinadi, naditigin ka pa kayo gata para tiyan, nadita no kata na tuloy yung daliyan. Oh. Ditinggal ka para kaya paratian na gimana na tugon na Allah kadikilay. Anda kakan na tunay bugtalian ganun Oh. To see is to believe. Ayaw po paratian kami na sumusong. Kilitan. Hindi kaya taga Malaysia. Hindi ka taga Malaysia o Indonesia. May kami pika kung mawata. Apres ka niya sa estudyante. Oh ay. Tinggal na sir.
I have a question. Ha? Ate nakatanong tigas. You are Muslim. Tidak ya sir, anak tinggal mapia. Niya tagal siya ginawa kuwan na yan. Kana benar niya. Nagapagay na siya ko sa perang. Ha? I will proceed to front. Ate na. Siya so nasi anak so siya to minindip. Nagapagay na so anak sila. Anak panak pianak pangulang-ulang manubuan. Dia pilih yung si sir. Yes. Pilih dia sa blackboard. Napsiga sila tira dia, dinipiti yan. Ha? Pilih dia sa untuk dia, ginaway. Ano yung untuk dia? Tina, untuk dia. Nato na ini, table. Pilih ako niya, oay. So, to see is to believe. Ever natin tanong na so? Pilih tanong. Obat tanong para tayo sugitan ng pilay. Kani ko pa kayo? Anak-anak pagkaduman. Na, di last. Pilay niyo si sir. Tina yes. Na tinapilay niyo otak yan. Tina di. Na tinaubo niyo para tayo si sir kadutak yan. Nakira na kita so instructor. Makasilatang tingin na iyan. Tingin na di ba sir? To cease to believe. Ayaw perhatian na sukili na paano amigay perhatian na utak kayo himigilin. Anak pang mamumang mo sa ibang YouTube dyan kayo niya. Niya kakwatan sa tigers. Gitu. So yung ano niyan, na ang nagkrotoon asosaitan na aya paganay ang waswas yan kutaw na at taskik. At ang taskik, tegun yan sa alangan ng Juwan. Puso kayo mga di pure? Pure mga di? Pure mga di ayas yung dari Ibrahim na so Ismail o sa Ishak. Ibanda sa Ishak, kapiter yung minoda na siya ko sa Ishak. Napiter yung pagpagalin niya na mahuli na si Ishak. Na-break at man si mahuli yung siya minoda ni si Ustad Nasir. Na si Ustad Nasir na Ismail. Nasira na, miyalangan lang miyalangan nila. Kaya tadi alangan nila galigiti alladhi yuwaswisu bisudurinas. Apakah lang kanyan, benda ka nung mga parati na niyong maso Ramadan. Ano ka nagtirawin sa masjid? Tingin na parang makasusupa ka na. Okay, na doon na may palindot kung mga bubay. Di ka na pitiro mga ulama, pitiro Allah Ta'ala sa Quran na la tamna'u uben yung alangin tirawin. Number one. Di sudah masjid Jumat number one. Tingin ako sure din na kaya para tayo, pinalaman tao mo. Tingin ako yun ng problema. Tingin naman eh. Natingin na hirap pa madiin na okay. Na dia disuruh kenapa dia? Nahirap tinggal na pag-opisina na open. Nayak na dia di pa mag-istorya ng mga pulis sa opisina. O pa man na inopina na kaaginawang ka sa opisina, na inopina na kaaginawang ka sa kadiyan, na inopina na kaaginawang ka sa SM, na inopina na kaaginawang ka sa Robinson, na sa ikadupin niya ginawang sa masjid. Naman ka pa may gira na bakal good marinibatan. Namiyak katulong siya dito. Kaya benar. O pa man ay inupinan ka sigaruman ka sa mga alas shopping. Na inupinan ka sigaruman ka sa opisina. Na inupinan ka sigaruman ka ku mga kanilimod. Nas kagi pagdating ko Allah na demonupin. Kau na di ka mga nipsudi mo mo. Nauna, pira di ka na dito mo di. Pure na kanabin na wala ka nung kailangan yung masuk na masjid. Ay, paliwatan ka na sa walay. Nagito may question na ka na. Ba't ang masudiwa ka? Ino pinanakasubay ko api ang derpa. Okay, na pagdating wala na naman ang pinisyo. Ba yan? Ano ba yung pira di ka na dito na nuli?
Lagi kita pakai daya ikmana tanah sa alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Masuk surga kan sih Odi? Masuk surga. Di kasih kita pakai nerona awasawisu fil akidah. Masuk surga kan? Apa tega berarti? Alam meningkat ku Allah. Alam meningkat ku Allah. Ay kira na sakit ka na ayaw mo kapkakala apa mikiran ka na umakainom ka sa diretam. Umakainom ka sa biologisik. Umakainom ka sa kuwan. Ugin na ayaw maanan niya na alanganin ka ubel ka pagkabegersiku ayatul kursi. Na alanganin ka pagkabeger siku suratul Fatihah. Na alanganin ka pagkabeger asid ka na kasi Ustad Nasir. Sika di alanganin si kubayo si kalangaks. Alaksa. Tahu nak dia kita lah dia kat tu dia ke? La ilaha illallah. Apa lu kamera kata itu kena dengan kali ko tapalang natatagul siya kinabati ano kung sa suratul Ra'd na ipagyupon tama ka talo na ipigo ka napakatay-tay ka sa lagi din nakalalaga ko kinakilat sa kalsindunia. Owa. Na, alangan ikaw di ati ginamortano di ka bumakang pag-eros mara. Allahu Akbar Allah. Akidah. Ayah dia kalau ada diskusi akidah, now anda manaya ilmawan 100% aparat yang mata ada suara sekalian ibu bebe. Nasi kita udah di sini di seminar, alhamdulillah. Pero alanganin parin apa suka musik. Tahu nak biar dia di terus di. Oke, number 2 kan. Importantnya adalah piniuri. Nah, number 2. Ayahnya pagusentano na alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Yung pagusentano ayat ayaw. Na wasawisu fi tahara awin ibadah. Na inirakuan na susaitan na sila niya mangudiw ba siko ka pagbedes na kapag sika niya pangudiw ba siko simba. Anto dati gini ibaratnya, dati gini na middle asyak fil wudu atau adadul rakaat. Jadi apa na digan isimba yan, naguka budi ko setan na dia titik semua sujud kita dari gompagawa. Ano na? Ano kami titik tingin na kami kahimay niyo. Ikan. Di ba? Lagi no. Tatanong din ko tua. Nada, bumigiraw kasi yan. Ketestingan yung bumigiraw di terami. Owa, ay kira katalo tadi niyo di Ukraine itu. Kalau bicara mau si Mama Allahu Akbar, nada ko kepada tidak. Ikapi raya, ikapi. Aji kan pagkakaya, hindi ka tulungan. Sudah tumingin di kayo, tulungan. Ngayon na wasawis. Baik kalau si mga parating naging ganyan dito na piyaso kapag gabdas. Namisu ba yan ba? Oh. Yan ang mga pamunggal ko sa Chile lason. Namisu ba yan na nangyari ka di ba yan? Na gumigiro kasi at ino kam na nalipagin sa gawin yan, di na. Abi niya, di kapag-upir sa puto. Dito, di kapag-upir sa puto. Ano pa nigiro ka na di kapag-upir ka na tumitinikin. Ano ka nalipag-usap, hindi na ito naman dito. Na ibamadi yung gulong. Niya katuta kong duto man.
Demo teman bibigyan lagi umumang bitaw gitu. Na gitu ipita. Ingin natin ka dinagang api sa ikawabidas ng binasa ko no satan. Ino ana kami nga. Mata beriray ako niyo kanino madinggal lo. After ko na ngayon. Madinggal. Dahil ba na misimin sa subo kalilipatan niya na madijino. Oh. Ang yagod das pipipi na yan umampunan. Pasimen na. Agi ko, etatakay niya na siya gadi nung mama. Hindi ko kaya niya pa ka na. Nananayawan mamigaro mama. Assalamualaikum, assalamualaikum. Uminisip ko may gawin na may abig. Wah. Pili na mo pwede, may katilo-tilo. Buti hindi ka pa kaya baka si Pili na kuhan. Wah. Gusto Tingin sa orang ginawa nito. Ngayon, nakaliwasawis. Primal na po siya. Di ba kung kaya? Naraginagin na nakapagabdas. Abang na ka mga parati, anamisim ba yan? Anamisim siya. Okay. Naanamisim ba yan? Ang yakapilan nakapagabdas. Ang kalipatan yan. Ati-ati hindi ko tadi nakapagabdas na. Kung yung yuda na roon. Nangyari ng karusay. Ngayon mapasal. Naligaliguan. Nastumatal ko. Tinagino. Tinatuloto. Kaya yung nagdamang mga dibukan. Oto. Ngayon na giti. Alladhi yuwaswisu pisudurin nas. Ganun ka na ng satan. Kailangan na ma-out ko satan sa mga yan. Na. Awfir ibadah. Ay ito ni kinonilibarat. Na mismo sakmo pilodo o anadun rakaat. Na ginaligalis ba yan? Nabandagan ng mga paratiya, igila ko na, kasagan na kaya, kalipatan ka, pinarakaat. Diba? Kalipatan ko pinarakaat. Naginala, kanabaan ng tabiyan o manusia, ka ipagwas-wasono sa iya. Iya ko mata-example. Ika di siya Naya si imam, nag-usap ko, nainisabi na tabara ko. Tabarakalladhi biyadihil mulku wa ala kulli shay'in qadir. Yan ang tungkol sa ita. Ati na biyaday taka ang mata sana. Biyadigiran bagutan. O ay kakagi ka ba lagi sa kuwang ana paganaw niyo sa kuwan. Lagi tinggal. Nasabi akap mamu sa imam. Na inatong mamu sa itan, di na pakatasa nga, kaguguguan sila. Kung pakatas-tasa, ano yung maninatong siya dito? Dahil yan rin takano. O ay kakapagatan na na nasitin na paano kanublakay. O ay dahil mamumiya suwela. Oh, ngayon, na alladhi yuwaswiso Fisurinas. Oh. Ano maligila ko na niyan ita karoon. Kasi ngayon, na isa karakat, iba, hirap yan ita sa karakat, subuto mapasad na makasilag sila na tinig, kumplito na ka. O, na ipipipidipidin ko, naanam yan mga sa subri. O, saan ka? Dati ko siya itanang pagkarakaman na rin ang matanga. Abigar ka muna, teka, kita subri. Kalapas ka niyan. Naguga. Alam ko na mga hindi ka nila natay na kalakaw salamu alaikum. Tulad ka kanunag. Ang ginawa sa itanang, napakalakas na buligid na. Yun di alladhi yuwaswisu pisudurin na. Benar dia parate kanunda. Akna bagi bunga barang-barang ab kita busok tadi. Oh, gitu mah afkar al-khawatir sayya. Dia kan dia dunia tadi. Dia tadi gila dia di terawih. Apa gila dia weh? Gila dia di sembahyang yang di pagi stadion semua kena pendengar. Oh, ada dia yang malah di aku. Lagi dia siguran bagi sosial gede nak jauh mainan. Oh, ini lagi kan masih pada
Disember yang tinggal sadar kau membergunung tu ikut tu. Dah gitu dah dia Disember. Ibu tapi yang apa nilai kan yang zaman aku mu. Saja dia kau di tengah terterus syaitan. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Oh, ada mana kira-kira di Disember yang ilang kay nilai ni suri dunia. Oh, ada mana kira-kira na tinggal ini bergerak di suara kisah. Apa yang lalu? Lagi itu dapat dia kan nanti begitu syaitan. Oh, Allahu Akbar. Nah, anda mana? Anda mana kapal apastan? Ayah ridu itan naso syaitan. Nah, misalnya kita nomor 3 tanah. Wasawisu سلوكية أو فكرية كإلقاء الخوف أو الحزن أو الغضب الزائد. علما أعتقد الذي يوسوس في صدور الناس أيا الشيطان na aya aku labini na imbudiukir ka tebuniar ka na khauf tebungkan yang sa nervous, sawat. Oh, lo lagi titi, dia anak gede-gede saja, dia. Oh, itu sana pun nak tiada. Kita berdua bukan sangat batang warna umut ya. Oh, lagi tu dah pergi syaitan nak dia dekat saya bilang berwah apa. Oh, ada di kalon bangun bakarau. Lagi tu dah dia syaitan. Jika dia dipanggil ke apa dia para anak sedikit. Para sikit, ang hindi dapat niya kakabia awil husin na anda dikatabil masasakit na ayat kedin na kanuna udah. Oh, yang isa na leluman. Yang isa na adna dia benar iso kasana yang kami matumangan isa naman. Oh, na adun mga lulu kami. Ako naso appendix so di betul. Oh. Appendix so di betul. Dati na ada na penggurau kan lagi na penggurau kan na taman lagi semua na kaya maya. Tila panawari mo na benda ka sa setan ni watak ni. Na pia ay mana ni na pia na wara na tingin na andep sige tingin na katese. Oh ay. Na tingin na miya bebesawi dia transfer tingin na dia sem. Nasakit ko juga kenapa apa dia tingin na dia sem. Na tingin na mapita na sa dukto na pagilay na kaunanan benda nan appendix. Na ang mapita ini kira sa public. Tingin na pumagin betul. Oh, magin betul. Kapilay man, di ba? Magin betul tingin man eh. Ang action, ang hindi ka betul to, nabisya man ito, kanolo ka na din na. Nagiti ka betul ito. Oh. Nagbetul din. Ana, di ba kayo piranya man yan? Mata na tingin ang pakikisinang natin na watak na. Ha? Natira sa pag-impira, katingin na yung mong pag-impira. Natira betul. Tingin na piya min betul, piya sa mapatay na doon. Na hindi ba nila na pumuro ka din? Ha? Pumuro ka din. Siya na pira mo. Tingin na appendix ng betul ko din. Natira, pag-impira niyo. Tingin na di, sunso kayo mataon mo, natingin na, kaya hindi niyo pira ka, sino tingin mo ko nga, na mamanggitan sa tabang. Apya di ka siya pira. Apya ka, penulu ba kerja upaya itu upaya. So lagi dulu ni gamay ka lagi dulu buo na. Oh. Nako. Tinang ito basta ko kon man. Ha? Nako nino. Ayo nga kon. Nakiyo na bulabingan. Kaya na true story. Oh. Ana bulabingan. Nana. Tiya waran tano sa giyo to. Ayam ana wa idistasqa Musa liqawmi faqulna idrib bi asaka al-hajar fanfajarat minhu 12 'ayna. Nah, ini kita mengambil yang itu lah. Ini orang berkaitan roh. Nah, dunia lagi tinggal tu ni tidak yang pun pakai kuan. Pakai kilau nak robin. Ati kata orang nak betul na.
Oy, lagunya laki kilawa. Oy, natigin na natuniga tigin ng samili tam kasi may bupay mapay. Ate na pilino ang pasan. Ate na gito beling ako wala semula. Adi ako mapita siyong wala kuiran. Tignan mo yung sa public. Tignan mo yung sa public. Tignan mo sa bagro. Tignan mo sa bagro. Tignan na miya bagro sa goya tignan manai. Na miya dite pare niya miya titi swato. So dunia ini na dera no nga pagigay na ko na ay na miya propot so kuan miya propot ta. Miya propot na miya panitian na mitapete si kuduri yang mo to ato. Tiga nak lagi ayah apa yang ibu dan anak suami mana tipi ya. Oh, kau tuan, nak ayah bu ini gulung taron, aku nak bawa pamung gulung. Ame aku nak buat kalau ini penuh sama lain. Nak bawa pamung gulung. Nah, kau nak sama apa ya? Tiga kan mana? Nah, tawaran tak. Wa idistas ka Musa di kaumihi, fakul nadrib bi asaka al-hajar. Fanfajarat minhu 12 aina. Nah, kadang-kadang ayo kan dia gitu, ya titi ya suatu. Enggak itu. Nakanya dia botak ilqaw. So syaitan apa dia pergi dia biar anak-anak. Kalau Allahu Akbar. Ayo meliput yang tahu anak-anak. Nah, ayo mana dia? Na tatabi na po surya. Nagumina do abinya no bawa ikut yung mundo. Abinya no bawa kapag ito mo museta din kaya atay. Ya, tega ata na kuwa biya kala kay rubu. Ay do baru magubog masya wai. Ayaw man iput tayo taw nakala. Lagi mo takala nakala mo to tabiyan. Ka iput ito man ko to seta. Kailangan na kasagutan niyo ba? Niya kadang-kadang na siya nagyagaya alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Naikila yung itangay tindig ka sa pangangan. Dati daw, di ka kaya ito tatatago niya na sa dutin. Na daw, salamat at tigin insya no. Sa kayo yung verse, tigin ako ay. Alhamdulillah. Lagi ito, berasa masih Allah. Energy pos na urat. Sino pinakal? Dia nak ni, gitu. Ayat alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Nah, kaya mana niyan? Nasudra pa sa tungan niya, napalitong ba niya? Now, kanta na pag-umar ka. Ngayon, tama lang. Mapigil ka mamumuna ka. Tululuba ka sa kanilipan ka rin, kamay na niya. Kaya, pipikiran ibnanan 100% na ayat tanda sa sosyetan na di ka niya ipangundui, naging mo katatantangin ka sa kutwa tao, nakiyak mo anak ka niya. Ngayon, alam mo niya ko ito. Malang ka. Malang itinuro ka niya, ipakutong niya ka ito. Yung mga katatantangin niya ka. Okay. Nayaman na niyan, naanam niya na siya, alam mga mga silpo na kan siya, niya doon. Kaya natindagan niya ito, kaya siya ayaw mo pagtingin. Kaya sigurado sekalian kumira mata pada yang gimana kamu tega, bela tiduri sekamu, nah gitu ya mana nih na inomia kadang-kadang adi maka priri di mulai tonganai, kutunganai ya, inomia kadang-kadang lah biak kekawatan aku segala tutunganai ya, kapunan ku setan, punan ku setan. Ayar ka di mangundui. Oy. Now, ino ka dinunod si aling Ustad Nasir kakagir piyang undui mambi mo to adi ba ono to. Oy. Natingin na ibita kung betul cinta na. Oy. Anto no mga dimya sila kanu. Dagito na pala ino to wasawisu as-saitan. Ayaw na niya di niya paka tunini. Dia ni pakakuina lagi mo tapaka-publika lagi mo total. Ngayon, na ato na itanda sa birba ka saitan, iyo, yung ko to ato karakan, bengaran niya.
Dia antok kekarakan benar nilai. Dia antok kekarakan benar mitiro raon. Dah, kagi dah barang dia tiro na guda ko nilai na guda ko kamasai na meaning na wasawisu as-syaitan. Was-was as-syaitan. Namanya kadang-kadang namanya kepada syaitan. Kadang-kadang namanya paano syaitan. Asa jadi litero syaitan na yes ma'am, yes sir. Sa jadi litero syaitan berarti ini ma'am. Ano ba ito? Tahu na, ada ka na may biktima ng syaitan udah. Pero sa katan na udah. Insya Allah na bumupedi. Bumupedi. Nah, Turo kumukawama alwasawis. Ato na yung mga kita panganadita ng manutang mo syaitan. Nakate, pirati na na yung ipanglo niya na panadita ng manutang mo syaitan. 1, 2, 3, 4, 5. Kate sa ukit. Di tanong niya manutang. Hanggang pagalero na at isti'agatu billah. Basta na mapikir na niya barama ano nga. Na ayaw na pagaliya pumulaulan ka na a'udhu billahi minas syaitani rajim. Basta mabarama na ka. Na yun witness ka. A'udhu billahi minas syaitani rajim. A'udhu billahi minas syaitani rajim. A'udhu billahi minas syaitani rajim. Wasiat pa na ng Nabi. Basta makanag ka sa aso, ano ka gawin? Nayapan mo ng Nabi na gero ka, a'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bago na, ano di ka karo? Nagero ka, a'udhu billahi minas syaitanir rajim. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Agis ka na sa nakulat ka. Aduh, hindi po tayo sa imo, tuwatan, sipis sakit sa iba to. Tira siguro sa barangay, mata na wal siguran na yan. Putay. Lagi sa lang ang iulit mana. Aaya na Peter o Nabi na inukang iraw ko na a'udhu billahi minas syaitanir rajim. Kaso konsuaso na iram niya kayo sa syaitan. Nagyong kutuwa kung guro ka ng syaitan. So yung ka syaitan. Di sa binibili na o kato-kato na. Uli na mayroon niya na iprita. Uli na mayroon niya na yun kaya mga aso na pagkailay silang syaitan. Nabili kayo niya na yung ito kalubiwaan na yan syaitan. Yan ang aso. Na adi kayo niya na yung ito walay niyo aana gumidiroro na metan. Na adi kayo niya yung syaitan ang guro niya. Ani kayo na mo to aso na nulo niya. Ani kayo na pa agi aso ka diso aso na adna 3 ay niya. Pagay dai. Nani kayo na diya na aso na magira. Tama sa di rumawa. Na aya Peter o Nabi sallallahu alaihi wasallam na ida sami'atumuhu na umano ito at ibu Nabi yasihata ayam ana niya ng al-qalb. Akapliskan mo to aso na ayat tigo Nabi Yesus yun ang gilokan wa. A'udhu billahi minas syaitani
Nabuun Allahu Akbar. Subhanallah, lagi lang ako. Kasi hindi ko pakai. Dito ka pakai, may bila sa lupi ito. Ay lagi so ayan na ditaro sa luto na ayakin so ayubin na doon tahayat awal yun. Doon tahayat awal. Biya doon tahayat awal. Biya dirisu. Na ano ni kasilam yun na doon gano'n pagkasalang pagkasuja sahawi. Ito na, siya buta luto. Nakitin mo na. Subhanallah, subhanallah. Ana yung mapasa na tidak dipawala. Ang yung kaya tingin na biya, bakit hindi ka nila lang magiging subhanallah, subhanallah. Pagkili ako di ba, hindi ka nubing ko. Ang yung kaya natin yan. Oy! Ikatalo, tulaw na anak kaigiram, iyagda makagiyap ka na nawaswaso syaitan na alam al-istirsalu ma'al wasawis tujahiluga wa adami muhawalatu raddu alayha bil aql. Oh, ay mana niyan na ingin ada tanong tuwa adna niya beram anaka napagaling ka. Oy, pangiling ka sa ukit, ayam anak niyan na akitin mo ito kapakatulog. Di ba, gira makatutulog ito? Ay gira makatulog ito na mititagin na ito. Makapagod mo laro. O, kanigaro di panalidir no syaitan na marata. Kino ito man na kapagod mo marata na sumato ito sa syaitan, na imagination ng mga, wenatawro, ano, tingin niya, ba't pag-ilay, nagtigil manila, adi pag-ilay na ka. Adi ka niya no ito di tibitokan. So, syaitan. O, kasi tanong ito. Namiya, giro kasi dumang. O, naaya ko na pulaw na ano ka, na makanaw ka, adi ba, piya nga tingnan nakakuha na, inuli mo ka na. Nasa kung sa pagigil na ka na, magawa ko. Natira-share ka. Kapag ako ko na kasi karoon mga natira-share Sabi niya, siya kayo gahin mo. Siya naman, di ko ba nagtirumin na sa itan mo? Di ko naman. Ayaw tiro na ko natira-share Okay, kada tarong di ko siyang mapaparo. YouTube na ko. Kaya pa na niyan na way, siya na. Okay. Pakai ka, naturog na rin. Narokap man yun dun. Apo ko, manday, tarong ako. Ito ka na. Sinitab man. Kata na lang, nalipaw sa ako. Ngayon, nakagiyawar ano to, basta, at namagod na karoon na, kailangan na, paano ko na biya sila pira. Api ay yung ano ng mga walay niyo. Nabasta sa kwarto nga na, di mabigyan ginawa nga, nasunat ang hijra. Transfer ka. Ibarat kayo, nasa kwarto nga na, natanong ba ko sa sagaya, di mabigyan ginawa nga, naterminir rin na sa wata, katiga wata ko rin, naroon nga, subitan sa kwarto ko. Di mo ba yung na kato-kato? Yun to nini. Yun mo. Kaino ko to, naging ko kakakata, nakasusugat ang nakakataw, nanaran ka. Kasi kuwa, napakatalan pera mo jumata ka, di kisugat ka, nabuniyan ka. Kanabaya po puwita. Dataro Nabi sallallahu alaihi wasallam, api ang atawan doon Nabi, nakagisusulat ko bin ng kota ka, yang totoo na sa Muhammad. Susulat ko rin ang kota, yang totoo na sa Muhammad. Anagin ito, susugat na kataw sa walay nga, kaya ipupuin-puin ito, biyang walay niyo. Ipupuin-puin ko kwarto, kapag ka sa kwarto nga na tatagun ng juguan. Kapag ayaan na piya kasulid ko kwarto nga, di ka natawan. Kapag ayaan mo ko tingnan, maka na di ka natawan. Kapag inilili ko, ayaw na, ulo na ka na di ka natawan. Pinali ka ni siya ulo na ka na, napiya man ay ulo, malang ka. Ang managawin na ulo mo, nasakit lang na ulo ko. Awida ka, problema, nga di dyan. Mga kalos tano na iira ko na ipuin, iira na di sila melulu ba sa
Noa salipay. Nama pera na noa salipay na kuan ira na ira no tuga ko na tagun ira na ay wi pa kapia ginonyo germe na mga pilo. Sa lagi dugi awai oni paisa ko talaw siya. Oh. Nah itu. Nah mana ni na diru digal bagan. Ana ba kay ditero ba pa mga tao. Apa yang wala tigiwa benda bisa gerbe guru. Na giro kami wataka sibita. Na api apan mga sibigan na di kesuga cuataka na bumi buku itu. Na pagkapi ginawa nga pero problema sa inutak ko ni. Api ang natatang jadi utak waktu na di buki sugat na bumi buku itu. Di ba siya buti wayo ni? Gitu muhawalaw. Ayaw ko na ikapira. Ikapat, ang ulaw na nakabas ang magda makawasawis na al-mudawa matu ala salati wal Quran fadhalika yutahhiru nafs wa yuqawwiyu iman. Na ayaw ko na ikapat na buugas na kanyo sambayang ang sa Quran. Ibaratnya na lagi-lagi yung butuwa mga waswasa ka, yung butuwa di ba hindi kasi kasawalay. Berarti kan saya ingin tiru lang nih gila si kasawalay na berang-berang ikungan. Kami kira nasong yung nga sa ginanakuan na tumatandang adan. O ay ino man yung ginawa na niya dun dyan utak. Atau matatang dun ay ginagawa na nailay niya sa pamulan na hindi niya dikilata sa pamulan. Ano yun? Kena, di ginagawa na kuwaman. Na di pa ni mang-imagine. Namunyan mapikir lagi mo takapilala ko niya sa kuwan. Ang namili niya, siya gano'n niya niya kata ko. Kung lumigan, at tumatang dahil lang. Sina, ano pa yun? Tama ko betul. Owan. Ayah kata nila na di ka tentang. Kapang betul. Nah, dia pikir itu lagi mencapai sairan. Kita kata nanti pikir kalau si kuan. Permangga. Sopir mangga. Ako to apa benda diru di melulu besati desa bebe itu apa benda gitu komedi. Oh. Tapi kita dikata tentang pakap pelit. Oh. Nanti gue mana nilai kita aan muda wa matu alam tawar wal Quran. Na basta kini buko ka. Na pagabdes ka na simbayang. Na uli ka simbayang. Na pagabdes ka na batia sa Quran. Aginan atiyan na ayaw manalya na yutahhiru nafs aso kabat ya sa Quran daw gasembayang na pilimpi unian sur lawas manusia wa yuqawwiyul iman na pagkabagin niya sa paratiya. Oy. Basta pipikiran nyo na basta pilipugutan nyo na subay na kamiyan. Basta kaya ka daga laut pamikiran na ka awidakan kasi karungan ka awidakan kasi ka awidakan kaswata ka awidakan namun na awidakan ka awidakan ka sutibangan awidakan ka tiguman mamita sa kato awidakan ka ayo anas ka tanamargas awidakan ka kiuma mamita sa uji itinga awidakan apalagi kan ada lagi problema na ayaw yung gulong ko no di ka siyempre ang ating nabi na gulong na kasukuran ang bertian na ka ayaw awidakan ka na abot sa kawiyagan awidakan ka na tebaka awidakan ka na jinti, awidakan ka na demargasyo, awidakan ka na legit, awidakan ka, tonal awidakan ka, wala sa Quran. Oy, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Na pelulu ka sa suratul Yasin, na berti angka, api tiru nabi aso Yasin, na api angko ni problema nga na palilin mo. Hello Mateo, ay nga nakatatanong yung mga taalim tanong eh. Ay penuh tanong ayat syaitan na alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Oke, kalima. Kalima tiku kitab am ibulong kasi kuya mananian na ira niya sugat ka waswas sa syaitan na alhuduun nafsi wal istighfar na pagkadakan na nagigot ang kapingiraw ka tonono. Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Wal wasawisu la tadurru idza lam ya'malu bigal insan. Naswati waswas al syaitan nadikan yang kebinasaan asal nadikan mudah-mudahan. Diga waswasan. Diga kebinasaan. Diba waswas ya ka? Atau dia waswas ya ka? Diga kebinasaan. Tempat betul.
Matay ka nung alat na kanya para di bukitan niyo. Oy, nagpapakit mata sa bintong. Inalabi ka rin. Ayaw biya so ikikiwan utir niyo. Isila pa ako kita. Ego ya, tidak kaya na dia mah. Kaya gitu ini kuan mo sa itana ana din na. Oh. Nah, anak mo ada ga. Ayaw biya so ikikiwan utir na. Rosela pa ako kita. Sama nito si walutir na rata ginawa niya. Nah, yan ay sa aluman. Biya ka kapsuatan niya ito lang yun. Ayaw hindi ako kuwatayan na mama. Namakatagaro ako. Piyang didiyan, mga pagkimata ni walutir. Awi na kanya di pangalapit ni walutir. Owan, nagiwa ni walutir na ugupiyaw mga kanino ako ang urong na nagbuto. Di kita penuh-penuang kan nana-nana dia nabubuan ng mga tuhan bias pa dia ada suatu ya dia dipikir di yung kutua ayam ananian na pamikiran ka binasar ko setan na di ganyan binasan asara dinka dia bulan kadib na berketan was-was ko setan abamabia anak na was-was ang ketan setan pada paling balata sabab na pagmego ko Allah kay sabutan ni wagir ya mawdutan aya mawdutan lagi mo ko ayat mabuba alladhi yuwaswisu fi suduri nas minal jinnati wan nas. Alhamdulillah pinanamatan tayo si Ustaz Nasir saja kaya panagutaman yan oy nagubalasan ng Allah di niyo pipikiran sa balas sa dunia aya na pipikiran yung nagyan kaya kay seminaryo na upo kaya niyo sa arga ay berdasarkan Allah na diniyo mabilib ka na ukala ingger ng Allah mas kumayatan ko na subalas sa aluman na mauri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana dia napalat na yan sa diyan kaya dato imam tanong dinya di ka pangangarapan na para kita nung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rabbukum ud'uuni astajib lakum. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا. اللهم آت نفوسنا وتقواها وزكها وأنت خير من زكاها وأنت وليها مولاها يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد بنا واهد الناس جميعا واجعلنا سببا لمن اهتدى يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المسلمين والمسلمات في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم انصر المجاهدين والمجاهدات والمبلغين والمبلغات في مشارق الأرض ومغاربها يا أول الأولين. Ikan namanya masaling kagona makalimut katib man ya Allah babalan namiska ya arhamar rahimin. Ya Allah pemanin namir ya Allah kita penabutaman ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah nabalasi kami kon ya Allah sama pia ya Allah ya Rahman ya Rahim.
Ya Allah naturuan kami kaya Allah. Turuan ka sukalang walang tahu saging ngayon dami ya Allah ya Rahman ya Rahim. Bigyan nami ya masakit go na makalimun. Ayamala naging kaya kalaulang wala di man nabuntaman ya. Diyan kaya seminar ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah na palapalangan balas ya Allah sama piyaya Arhamar Rahimin. Ayamala ya Allah naging kaya botani hay Ismail ya Allah. Si Palawan na si Jalila ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah naging panagpuntaman nilan ya Allah ya Rahman ya Rahim. Balasin natin ya Allah sa mapya sa dunia na ay malanasi sa luwan na more. Ya Alal Jalali wal Ikram. Ya Allah sunya tiran na mapya ya Allah na tariman ka ya Allah. Niya terus sa damat teruan ya tiran na mapya ya Allah na tariman ka ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah katawan ka ya Allah sa maninya tami ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah napawatanan ka kami ya Allah sa mga murala mga tiuba ya Arhamar Rahimin. Ya Allah wala pangasakit-sakit ngayong dami ya Allah. Ya Allah napamakabagran ka ya Arhamar Rahimin. Sumakatalog damar kami sa panyakit ya Allah napagipagawan ko ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah wanag karilimbit sa ngayong dami ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah napalubudang ya Allah ya Rahman ya Rahim. Makambawa tasiran sa mga salik na gumasabi kaya Arhamar Rahimin. Ya Allah ya pakandag langar kami ya Allah na kabarakat ka sulin mo kaya Allah ya Rahman ya Rahim. Pakatan langar kami ya Allah sa mga tiyub at mga panyakit ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah dapakatabangar kami ya Allah arwaro kaya Allah ya Rahman ya Rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا